Kana bitaw makadungog ka og mga bati nga mga istorya, no? Di man gyud nakalikayan. Nganong iya pa man gipaabot sa lain tao ug mo direct din siya nako. Kung tinuod siyang Kristohanon, mo direct siya nako pagtawag, pagchat, mo ari sa balay, istoryahon. Dili kay i-broadcast sa mga nagkadaiyang mga dalunggan sa mga tao. Unya didto lang ka makadungog sa ubang mga tao. Unsa man ni katinuod kinahamay mga Kristohanon pud nga mga dili one-sided. Dili mo tuo dayon. Mangutana, unsa man ni katinuod? Mao ni siya, Brad. Mao ni siya ang sako ang aside. Mao ba di ay? So ikaw nga tao nga Kristohano, dili ka one-sided. Paminawa gyud ang both side. Pero kung usa lang ka side ang imong paminawon, so mao nang mahimo po nimong kaaway ang iyang kaaway. Example ako, na ako'y gidaot. Unya kadtong mga gidaot nako, akong gisulti sa ubang mga kailan nako. Ang kadtong ubang kailan nako ug mutuo sila nako, buot pasabot one-sided ni sila. Pero kung kining akong gipangistoryahan nako unya mo kontak sa akong gidaot, maminaw sila. So sa ato pa, dili sila one-sided. Timbang-timbangon nila kung kinsay tinuod. I-confirm gyud nila. Maunay Kristohanon. Unya iya ding iampo ang both side. Mangita siyag paagi nga ma-reconcile. Dili mulala, dili musugnod. Kay kung musugnod ka, maog yun na siya. Ang kaaway ni Pedro, dili pwede nga mahimo pong kaaway ni Santiago. Dili po ka mo neutral lang. Kung asa ang tinuod, digto yung ka mo dapig. Kanang kasagara mo yung patunga lang ko, neutral ra ko, no. Kinahanglan mo dapig yung ka asa ang tinuod, asang kamatuoran. Pero nidapig lang ka tungod kay aluoy kaninin tawana, pero wa kay confirmation kung tinuod ba yun ang iyang gibarugan, kamatuoran ba yun. Problema ka diyan dapita. So asa ang kamatuoran, dito yung ka mo dapig. Dapigi ang kamatuoran, ayaw ang bakak. Kay kung nakasto nga, awa ko'y dapigan nila, bahalag kamatuoran ni, bahalag bakak ni. So wala kay baruganan. Diha mapakita ang imong maturity sa pagkakristohanon. Nga mo dapig kas kamatuoran.